Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati nini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tunos kay tasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Angay kas tanang paghimaya ug pagdalayg. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Kini nga programa amo Ginoong ginahangyo diha kanimo nga magapanalangin ka uban ining estasyon nga unta mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kaluwasan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti o Dios nga ang mga nagapaminaw sa imong punong pinagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug diha sa ilang mga kasing-kasing mutubo, mulambo, manalingsing ang binhi sa kaluwasan ug sila imo Ginoo nga kabigon nga makaduol aron mga lagad dinha kanimo. Daghang salamat sa imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon nga ako magapasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan, masama sa atong naandan mag-iban usa ta og pipila ka mga text messages dinhi sa atong cellphone, no? Good evening Brad June, pwede ko katawag nimo? Well, yes, pwede katawag mga kuan lang, mga around 8, no? Ay lang pagtawag dinhi sa oras atong programa kay maputol man ya kamo dinha. Ayaw lang sad mo pag kuan diri sa ay lang mo pagtawag o diri sa atong kuan ba sa Facebook Live sa atong internet kay maputol man, no? Ay lang mo tawag. Well, pwede makatawag mga around 8 kay naa na ko ana sa balay, no? Maano ko sa balay ana maabot na ko. Unya ay na lang mo og pananghid, pwede ba makatawag? Tawag na lang mo pero ayaw lang gid sa oras sa atong broadcast hour kay dili ko ka-entertain mahitungod ni ana. Og kato sa mga manawag nga murabag ingnon ta sa sinultihan pa sa uban na snob. Sorry lang gyud kayo kay magdagan magud ang motor naka full face ta unya ang ato nga cellphone na ara sa atong bag. Og unya dili ko kapansin usahay, no? Dili ko kapansin usahay pod akong mapansin unya mohunong ko daplin sa karsada. Ang kadaghanan manawag dili na lang gyud pod na ako matubag noon kay di ko kabantay kay labi na og inunta labi na kanaging mag-ulan, pastilan. Problema magyud na, no? So sorry gyud kaayo pero sa mga panahon lang naatay insaktong kay gayunan matubag ra gyud nato na unya alang adtong uban nga na nagreklamo nga wa man kay signal. Siyempre na magud ta usahay sa bukid nga nang gitawag dead spot area ba murag wa kanana ang dili way signal dili kakuha mo nandi ta matawagan di ta makontak but anytime kini ni ang atong cellphone gigamit magyud ni nato kay mo bitaw hinungdan nga maglisod gyud ta paglipat og number. Sense pagyud nga kaniadto pa tungod kay daw ma-isolated ta sa atong mga listeners kung mag-ilis-ilis ta og number. Wa man say rason pod o katarungan nga mag-ilis-ilis ko og number, excuse me. Okay, ato ning padayonan nga atong pag-iban sa pipila ka mga text message
Kuya Jun, maayong gabi. Pwede mi makapamaraig nimo nga this coming December, first Sabbath, ikaw ang among speaker kay gimingaw na ang mga kaigsuonan sa imo unya naapoy mga listener sa radyo nga nabautismuhan ang uban nag-Bible study nga gusto pod nga makahimamat sa imo personal. Okay, salamat yun ka, dili ko usa ni i-delete ni nga kuanhan number kay bisag nabasa ko no ni sa tinuod lang gyud, honest to goodness, dili na ko makakumit ana kay anang first kanana ang first Sabbath of December to Acousticaw Island ni ana association na siya na kuan na gyud ta na naka-commit na ta na book na gyud na, so I'm very sorry unya ang atong bulan sa December sorry gyud wala na tay kuan pa, wala na tay inunta bakante, pulos na gyud okupado, no? Gawas lang ka kung dunay na schedule unya kanang murag makancel kay labi na ang uban magod kanana ang i-cancel kay ang ilang ay pa-schedule kay naa sila mga parente o kadugo nga ni bakasyon na nas ibang bansa unya mauli unya gusto nila pod nga kita pod ang mahimong speaker ni anang mga panahon na unya mapostpone kay ang uban sa basis atong mga naobserbahan nga uban nga nalangan sila kay naapas Manila kay muni ana, so ato lang usa nga i-reschedule mo na nga nay mga changes, no? Pero ang atong December kuha na gid na kanana ang fully book na gina maliban lamang kung nay mga makancel, no? Thank you. Well, napatay basahon sir, maayong gabi sa tinuod lang gid si Papa daw nadutlan gid ani nga programa. Wala sa kasing-kasing ni Papa ang makaginoo kay bisyoso man ni siya, palahubog, sugarol, kanunay gyud nga mag-away og si Mama unya may panahon pa gyud nga siya ang sayop, siya pay manapat kang Mama, pero si Mama luoy kaayo, hinuon dili man niya tinud-on gyud, mga pitik-pitik man lang. Salamat sir. Og si Papa na bag-o gyud. Okay muna, good news na, nindot na kay ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan, hait pa sa espadang doy sulab nga modulot ngadto gitagbuan sa kinahanglan ug kauyukan sa katuyuan sa kasing-kasing tao. Muna nga usa na ka kuan, usa na ka dako kaayong pribilehiyo nga nabag-o ang tao diha sa pulong sa Ginoo. Mabutang kini atong programa. Ang slogan ini is Jesus is our hope. Si Jesus lang ang paglaom o imong malauman nga makapabag-o o makapausab diha sa imong kinabuhi. So himo nga siya mao ang mahimong inspirasyon diha sa imong pagkinabuhi, sa imong pagkamao karon. Well, ipatay basahon. Sir, kanunay mi sa inyo nga nagsunod aning programa pangutana man din so dili lang usa tanong kay naa na may pangutana nga atong tubagon. So wait lang yun kay dili man ni ingon kuan anha na ni mabura ang inyong ma-delete na ni siya kung matubag na kay lisod masad nga ato ning stock dire nya di nagpud hinono puno naman di na ta maka-receive pa og mga messages. Well, mga higala, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato ning basahon ning atong mga pinalangga ang mga viewers niya si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi Brother John ug mga kaigsuonan nga naminaw karon. God bless. O may gabi ini mo Brother Ronilo dinha sa Saudi Arabia. Unya ni asad si Irene Vasquez hilig watching from Quezon City. To ning kuang gyud sense sa pagkabata pa atong friend, no? So salamat sa inyong pag kuan diha pag-view sa atong programa Sister Irene, no? Niya patay kuan ato kaning tan-aw ni be unsa pay kuan ani as of now wala patay kuan, wala pa maula pa to, no? Ato maya ato lang unya ning tan-aw sad unya ni asad si kuan daw Jimuel Dikino Laloses, no? Nag-kuan siya na iyang heart nga gikan amen. So Brother Jimuel Dikino Laloses, thank you for viewing with us tonight. Okay, ato paning tanaw. Okay, wala na tayo kuan. So maya ato lang ning kuanon, ato lang ning unsa ni, ato lang ning tanawon unya ni asay
kanana ang okay, wala na. Well, mga higala adto ta sa pag kuan pa adto ta sa paghatag og atensyon niining pangutana. Salamat jud kayo nga kasapagkakaron ha. Ako paghapon ang inyong makauban dinhi sa atong programa sa kahanginan tungod kay akupado ang akong mga kauban. Si Brother Libby, siya ang ni-assume sa crusade nga gihimo ni Pastor Jomar Compuesto ang diha sa punta na Ilon, no? Until ugmang adlaw tungod kay si Pastor Jomar nilarga ba to diin to Sorsogon o asa tong dapita. Unya si Brother Libby mo ang aning take over. Unya si Brother Isao dito dili pud nato pud ikauban sa gihapon kay going on pa ang crusade nga gihimo diha sa Maya o gunya siya mao ang speaker nya. Thank you so much sa Ginoo nga maayo ra gyud pud in town og dagan ang iyahang crusade, no? So salamat kayo sa ang mga kasilinganan diha sa Dawis nga ni participate gyud sa pagpatalingog sa pulong sino perting luuya in town kay ang uban gika manahid magod tungod kay hunas unya mabaw intawg dali usahay basa pa nga manulod na lang sa diha sa venue aron lang gid nga makapatalinghog sa pulong sa Dios. So thank you so much sa positive feedback, no, og sa positive reaction sa tanan nga mga nanood diha sa programa. Atong pasalamatan ang tanang mga kaigsunan nga ni bulig, no, sa ato nga gihimo diha nga crusade. Sa dili madugay matapos na ang buluhaton sa Ginoo, daghan na unyang mga taong gustong mutabang sa buhat sa Ginoo, daghan ang mga taong gustong mubuhat sa Ginoo nga walay gusto pa sa pagkakaron apan sa pag-abot unya sa pagsira nas kaluwasan wala nay tawo nga makahimo pa pagsultis kamatuoran ug unya kining mga tawo karon nga kanunay na malibad tak-up ang ilang kasing-kasing ug dalunggan sa pagpatalingog sa pulong sa Dios. Moabot ra ang panahon nga ilang kinahanglanon. Amos 8:11 ug 12. Moabot ang panahon ang kagutom kauhaw sa pulong sa Ginoo dili sa pagkaon is tubig kundi alang sa pulong sa Ginoo. Mga tao maglibod-libod, magsuroy-suroy aron mangita sa makasulti kanila sa pulong sa kamatuoran apan dili na nila makaplagan. So karuna ang katapusang panahon ug gayon panawagan sa Ginoo nga ang tawo moduol ngadto niya aron nga maluwas. Ikaw karon nga nagpatalinghog sa pulong sa Dios, doon na ba'y mga butang nga makababag na lisdan gas pagduol sa Ginoo? Remember, si Jesus lang yun ang paglaom nga makatabang nimo niya na Jesus is our hope. Okay mga higala, adto ta sa paghatag og atensyon niining niining pangutana nga atong tubagon karon. By the way, salamat ni Ma'am Tyler Rose diha sa Texas, USA. Ma'am, thank you so much for being nice and thank you sa mga pagpadasig sa akong kinabuhi. Unya, thank you so much. You are very humble, no? Thank you, Ma'am. Salamat kayo sa mapainobsanon nimo nga kanana ang mga inunta pulong. Well, ato ning basahon ni kini ni ang pangutanaha. Sir, mag-asko tanan bang midapig sa Dios og mialagad sa Dios iya sa Dios? Nindot no? Iya sa Dios. Sa inyo pundok dunay nakita nako nga dako nga bintaha tungod kay nagsunod pa man kamo sa sugo sa Dios. Ang kadaghanan wa na musunod sa inyo gisunod. Pero sila nagtuo nga sila iya sa Dios. Salamat sir. Dungga ang akong mga pagtuaw, tubagon mo unta kini. Bernardo. Kiragan salamat brother Bernardo. So ninduta gid pud aning pagkahanay aning imuhang pangutana brother Bernardo. Tagai lang gyud kog higayon brother Bernardo ha ug mahimo mahangyo kun nimo. Pwede ba nga mag-Bible study ta bisan sa cellphone na lang o kanang video call kay naa maroy ato nga mga gi-Bible studyan pinaagi sa kanang pag video call, no? Video call ato nga gi pang Bible studyhan unya mo kuan ra man ni siya mo chat ra man ni kay tungod magod na trabaho unya mo chat ra ning do na koy time ron mag video call ta kay mag Bible study. So ingon ni ana
No, so brother kuan Bernardo, kung okay ra sa imuha, tagai ko sa kuan imuhang Facebook account unya mag-Bible study ta. So through video call, no? Through video call. So salamat brother Bernardo. Akong balikan ni pagbasa. Sir, mag-ask ko, tanan ba nga midapig sa Dios o mialagad sa Dios iya sa Dios? Sa inyo pundok dunay nakita nako nga dako nga bintaha. Tungod kay nagsunod pa man kamo sa sugo sa Dios. Ang kadaghanan wa na mosunod sa inyo gisunod. Pero sila nagtuo nga sila iya sa Dios. Salamat sir. Dungga ang ako nga pagtuaw. Tubagon mo unta kini Bernardo. Okay, dagang salamat brother Bernardo, no? Ang tinuod nga pagkasulti brother Bernardo uban sa tanang naminaw karon. Dili ang tanan nga nagampo, nagtuo, nagsimba ug nangalagad sa Dios iya sa Dios. Akong balikon ha, dili ang tanan nga nagtuo, nagampo, nagsimba o mialagad sa Dios iya sa Dios. Tandaan ninyo kana. Busa aron dili mo mahimong diskumpyado o argabyado sa akong gisulti, ato nga hatagan og pagpamalandong ang mga butang nga nahisulat dinhi sa balaan nga kasulatan, no? Kung atong basahon dinhi sumala sa Isaias kapitulo 29 bersikulo 13, ingon ni ini ka tin-aw ang pamahayag nga atong mahuna-huna ug masabot nga dili tanan makita nimo nga nagampo nangalagad sa Dios, nagsimba og Dios iya sa Dios. Pamatian ra gud ninyo ni ang Isaias kapitulo 29 bersikulo 13, ingon ini ang gisulti matud pa dinhi sa kanini ang gihisgutan. Og ang Ginoo miingon. Ingon niya na ang paghanay sa maong mga pulong. Og ang Ginoo miingon. Ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako og pinaagi sa ilang mga sa ilang baba og pinaagi sa ilang mga ngabil na nagpasidungog kanako. Tanaw ha, unsa gyud ni ka mahinungdanon nga dapat mapamalandong nato aron atong masusi, aron ato nga matan-aw, atong mapangutana ang ato nga kaugalingon. Ngano man tungod kay nagampo man sad tatanan og Ginoo, nagsimba og Ginoo, nangalagad og Ginoo. Ngani ang kadaghanan sa ato bisan og wala magampo diha sa Ginoo nagsampit og Ginoo. Kani bang gitawag og common expression na gyud nga hugmang huyab na gani ang tao ang pulong gyud kasagaran nga malitok sa tao, hahay Ginoo. Pero wa na siya nagampo nang huyab ra na. Lalo na gyud nga doon na po'y pagpanawag sa ngalan sa Dios kung nagampo ta sa Dios. Pero pamatian ninyo ni kini nga pagkasulti dinhi sa atong ginabasa, akong balikan. Og ang Ginoo miingon-ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako og pinaagi sa ilang baba og pinaagi sa ilang mga ngabil na nagpasidungog kanako apan gipahilayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako. Kini ba mga butang nga dili ba nimo ni mahuna-huna o mapamalandong nga tingaling usa ka niining mga bahina nga ang gisultis Ginoo ingon nga kini nga katawan nagpadiol kanako og pinaagi silang baba og mga ngabil na nagpasidungog kanako apan ang ilang kasing-kasing halayo gikan kanako. So unsa may nahimong rason o katarungan nga gideklarar man sa Ginoo sa baba nila og mga ngabil na naghimaya na nagdalayg sa Dios pero matud pa halayo ang ilang kasing-kasing gikan kanako. Unsa may mga basihanan nga nasulti ni Ginoo, unsa may nakita sa Ginoo diha nila nga unta diha sa ilang mga baba ug mga ngabil na nagpasidungog man sila sa Dios pero nganong nahilayo ang ilang kasing-kasing diha sa Dios. Kung padayunan nato pagbasa, nag-ingon dinhi nga matud pa og ang ilang kahadlok kanako mao ang usa ka sugo sa mga tao nga gitudlo kanila. At tanawa, unsay inyong pagunahuna og pagpamalandong niini? Kini bang mga tawhana iya sa Dios? Mahuna-huna mo ba? Mo ang pangutana nimo brother Bernardo nga ang tanan bang nagampo, nag-alagad sa Dios iya sa Dios? Karon kung imo ning tan-awon matud pa dinhi ang sa Ginoo, gining mga tawhanaa
na nagpasidungog kanako pilas pinaagi silang baba ug mga ngabil apan nalayo ang ilang kasing-kasing gikan kanako kay ang ilang pagkahadlok kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Tanaw, makita nimo nga sila Dios nun kay naghimaya ang nagdalayg sa Dios, nagmahinadlokon sa Dios. Pero ang basihanan nga kunwari sila nahadlok diha sa Dios tungod sa sugo sa mga tao nga gikatudlo kanila. Busa taliwala sa ilang pagsimba, taliwala sa ilang pagampo, taliwala sa ilang pagpangalagad, ang dili makita diha sa ila ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Muning giingon dinhi, halayo ang ilang kasing-kasing kanako kay ang ilang pagkadlo kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tao nga gikatudlo kanila. Sa laktod pagkasulti, dili tanan nangalagad sa Dios nakapahimuot sa Dios ug dili tanan iya sa Dios. Karon kung atong basahon, unsa man ang pagkahadlok diha sa Dios nga gikinahanglan nga makita sa tao. Tan-awar god ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 nag-ingon, kini mao ang katapusan sa tanang mga butang. Kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang katungdanan sa tao, mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Tanawa ha, kung unsay kalainan sa atong gibasa, kining mga tawhana naghimaya, nagdalayg ngadto sa Dios, pero nalayo ang ilang kasing-kasing sa Dios kay ang ilang pagkadlok madto pa, kay ang ilang pagkadlok kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tao nga gikatudlo kanila. Ang pagkahadlok sa Dios dili unta na sayop. Kay mao man ay pagpugong nimo nga magsupa kas kabubuton sa Dios. Mao man ay pagpugong nimo nga magbuhat kag dautan tungod kay duna kay pagkahadlok sa Dios. Pero kining gihisgutan dinhi, ang ilang pagkahadlok kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tao nga gikatudlo kanila. Will unsa man nga klase sa pagkamahinadlokon diha sa Dios ang gikinahanglan sa Dios. Akong balikan ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 nagingon, kini mao ang katapusan sa tanang mga butang. Ang tanan nadungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. So ang pulong gani nga tao higala, wala nay gipili sa unsay rasa nganuman. Tungod kay naamagoy mga tao nga nagtudlo nga wala na ang kasuguwa ng kasuguan didto ra na sa Israel, iya ra na sa mga Hudiyo, sa mga tao ra nang nauripon sa Israel. No, dili gid na mahaom sa gisulti sa Biblia. Kay ang gisulti, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. This is the whole the duty of man. Ang pulong tao, kung imong hapitan ang Grigo, gitawag na siya og anthropos. Bot ipasabot, all mankind or all races of people. So dili ka makaingon nga iya lang sa mga Hudiyo. So ang pagkadlok sa Dios insakto na, pero ang gustong makita sa Dios nga nagmahinadlokon ka ngadto kaniya dili sa pagsunod nimo sa sugo sa tao kundi pagsunod sa iyahang mga sugo. O ingon niya na ang gakaklaro Brother Bernardo. O karon, kung imong basahon bagod ang Proverbio 28:9, nag-ingon matud pa kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pagampo mao'y usa ka dulomtanan. Timan nga dili ang tanan nga naghimaya, nagdaig sa Dios, gikahimuot sa Dios, nalayo ang ilang kasing-kasing sa Dios. O dili pud ang tanang pagampo ngadto sa Dios gikahimutan sa Dios. Balikan ako ang gisulti sa Proverbio 28:9. Kadtong nagpalingog-lingog sa ilang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pagampo mo'y usa ka dulomtanan. Tanawa lang ka, nagtuo ka nga nahimo niyang kadapig ang Dios o giila kang anak sa Dios o tao sa Dios. Nga nag-ampo ka unta. Pero imong gipalingog-lingugan ang iyang kasuguan, bisan ang iyang pagampo maoy usa ka dulomtanan. So tanong na agog ka kung unsa nang pulungang gidumtan di ay sa Ginoo kanang pagampo sa tao nga gipalingog-lingugan niya ang kasuguan sa Dios. Unsa ka igala? Naa naman sa inyo ang paghadlok sa Ginoo. Naa na sa inyo ang pagkamasimbahon sa Ginoo. Naa na sa inyo ang paghimaya o pagdaig sa Ginoo. Naa na sa inyo ang pagpangalagad sa Ginoo.
ang kulang sa inyo ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Pwede ba kining nakulang sa inyong kinabuhi inyong ipuno aron mahimo nga mapasidunggan ninyo ang Dios? Pamatii kining mga butanga o pamalandunga kay ang panahon nagakahinapos na. Kung atong basahon sumala sa gihisgutan sa Marcos Kapitulo 7, versikulo 7 o 8, ingon ini katinaw, Brother Bernardo, ayaw gyud pagunahuna ang tanang nagampo sa Dios, nangalagad sa Dios, kadapig na sa Dios o iya sa Dios. Naay daghan nga dili iya sa Dios, bisan pa silang nagampo, nagsimba og nangalagad sa Dios sa rason nga wala nila sunda og tumana ang sugo sa Dios. Atong hisgutan kining Marcos Kapitulo 7, versikulo 7 ug 8, nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kanaganing pulong kawang, wa ra gyud nay pulos. Ha? Maingon nato ba? Useless. Walay kapuslanan. Ingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. So ayaw ka paghuna-huna tungod kay nagsimba ka sa Dios, ha? Okay na na. Ha? Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ang tanaw ha, kay ila mang gipanudlo o gipakadoktrina ang mga pagtulunan nga iya sa tao. So taliwala di ay sa pagkadyos nun sa uban karon, ang ilang gitudlo, ang ilang gisunod kanang mga pagtulunan nga iya sa tao. Muna, Brother Bernardo, kini nga programa naglikay gyud ni, nagamping gyud ni dinhis kahanginan nga dili ta makasulti og mga pagtulunan nga iya sa tao, kung dili ang ato dinhing gibasihan o gidapigan kanunay ang mga butang nga gikatudlo og nahisulat dinhis balaang kasulatan. Timan-i gisulti, kawang lamang ang ilang pagsimba. Kanako. Unya, kay kawang man lang sa unsa may rason nga nahimong walay kapuslanan niya na. Nagingon nga, kay ilang gipanudlo, gipakadoktrina ang mga pagtulunan, ang mga kalagdaan nga iya lamang sa mga tao. Pamatii kining mga butanga, unya sosiha ang imong kaugalingon higala, dili ba pagbulutan ay iyas taong imong gisunod karon? Kung dili pagbulutan sa iyas taong imong gisunod karon, natural, iya ka na sa Dios. Pero sosiha, unsaon nimo pagsiguro nga iya na sa Dios nga pagtulunan nga imong gisunod? Ha? Tanawa sa 8, kung atong basahon sa 8, ang gisgutan sa 8, matud pa, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. Timan-ig yun ninyo nga naay mga tao. Ha? Dayog ingon-ingon didto ron na sa Israel. Watay labot anang kasuguan. Labi na gyud ni anang ikaupat nga sugo. Dihas na pulo ka sugo. Kanang adlaw igpapahulay. Dayo maggamit-gamit ni anang pinadayag 3:9. Na nagpakahudiyo nga ang adlaw ipapahulay ira na sa mga Hudiyo oy pastilan ang Dios nagpahulay ng daan wa pagyoy kaliwat sa mga Hudiyo human sa pagbuhat sa kalibutan nga ingno niyong iya lamang sa mga Hudiyo. Kining mga butanga, mga kaigsunan, muna'y hinungdan nga nabiyaan hinuon ang kasuguan sa Dios kay ang pagtudlo sa tao mo gisunod wala ang gitudlo sa Dios. Nagingon inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. Giunsa ang kasuguan sa Dios? Gibiyaan. Nagsimba ni sa Dios, Brother Bernardo, uban sa tanang naminaw karon. Pero giunsa nila ang kasuguan sa Dios? Ilang gibiyaan. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios aron lang pagtuman sa mga gikabilin-bilin, sa mga kalagdaan o pagtulunan nga iya lamang sa tao. Hinumdumi higala, daghan karong nangalagad nga ang ilang gisunod kanang pagtulunan nga iya sa tao. Busa og pagtulunan nas iya sa Dios, supak mo na inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. Kamo karon nga naminaw, dili ko nang hilabot og unsay inyong gituhuan. Kumusta man ang sugo sa Dios? Inyo bang gituman o inyong gibiyaan? Tungod lang sa pagtudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan. Ayaw mo pagpaulipon, mga kaigsunan. Kanang padayhard-dayhard ninyo, paluyal-luyal ninyo sa inyong mga pangulo sa inyong simbahan, dili gina makatabang sa inyo sa adlaw unya sa kaluwasan. Didto na, sa adlaw sa paghukom, didto mo magpadayhard-dayhard, didto mo magpaluyal-luyal sa Ginoo, dili sa inyong mga pastor, dili sa inyong mga ministro, kay dili na makaluwas sa inyo. Karon ni apa, Brother Bernardo, nga dili ang tanan nga nangalagad sa Ginoo iyas Ginoo o kadapig sa Ginoo. Matod pagani nimo nga sa inyo akong nakita nga dunay dako nga bintaha kay nagsunod man mo sa kasuguan sa Dios. Unya ang uban wa man magsunod ni anang inyong gisunod. Yes, tinuod na.
usa na sa pinakadako nga bintaha ug usa na sa mga talagsaon nga imong makita sa ubang pundok nga nangalagad sa Ginoo kay ang kasagaran sa pundok karon nangalagad sa Ginoo gisalikway ang sugo sa Dios ug ilang gisunod ang sugo sa tao. Kamatuoran niya na ang ilang pagbantay sa adlawng Domingo usa na lang na sa pagpamatuod nga gisunod nila ang kasuguan sa tao ug ilang gisupak ang kasuguan sa Dios. Wala tong basahon nini sumala sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21. Ingon ni ini Brother Bernardo, ang gisgutan uban sa nang naminaw karon akong basahon. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kalong. Pamalandunga kuno. Wala bagod ni magampo sa Ginoo tanan. Wala bagod ni nangalagad sa Ginoo. Wala bagod ni nagsimba sa Ginoo. Pulos ni nagampo, nagsimba o nangalagad na nagdalahig sa Dios. Pero ang gisulti ni Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Busa mamalandong takaron sa atong pagsimba, sa atong pagpangalagad sa Ginoo o pagampo sa Ginoo. Kay gisulti na ng daan ni Kristo, dili ang tanan magaingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Busa atong hunahunaon kung unsa madaing matanga sa pagpangalagad diha sa Ginoo nga siguradong makasulod ta sa gingharian sa langit. Ipadayon nato pagbasa, nagingon, kun dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Timan ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Unsa may kabubuton sa Dios sa amahan? Basaha ang Salmo 48, ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Mo na nag-ingon si Kristo, dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios kung dili ang nagtuman. Ya kumusta man nagtuman mo ron? Basi bayagwa. Na kulba basi gipamulong sa Ginoo, alang-alang mo pod og si Ginoo Hesus, nagnamakak lang siya, dili di tanan magingon Ginoo makasulod sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa mahan nga nara sa langit. Well, sa adlaw unya sa katapusan adunay daghang mga tawo mo complain tungod kay kini sila mga bigo sa ilang pagtuo, sa ilang mga pagpangalaga diha sa Ginoo. Di palang dugay na kita nako kanang oras ng himala na nakita nako sa kuana TV, oras ng himala. Unsa man ni himala sa atong sinultan sa Cebuano? Milagro. Oras mga milagro. Gisayunan ka, usa lang kapag lihan sa kamot, mga tumba ang mga tao, mga hapla ang mga tao, dunay gahom. Pero pamatian ninyo ni unsay ilang complain sa adlaw sa katapusan. Daghan unya ang magaingon kanako. Timan gyud dili jutay daghan. Daghan unya ang magaingon kanako. Matud pa dinhi. Ni adtong adlaw dili pa karon. Kanagingon ni adtong adlaw. Dili pa na aron ni adto unyang adlaw. Ginoo Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Unsa may propesiya, buti pasabot mga pagpanagna. Ang ilang paghimo ni ini, ginamit ang pangalan sa Dios. Meaning, dili ilang sarili. Dili ang ilang kaugalingong kahimuan ilang himo kundi in the name of God. Ginoo, Ginoo, di ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? O na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan? Dahil ingon, rebuke, in the name of Jesus Nazaret nun. Pero among gipagula ang mga yawa tungod sa imong ngalan. Unya ginamit ang ngalan sa Dios. Gipagula nila. Kinsa may mamalandong ung maghuna-huna nga dili ni sila kadapig o iya sa Dios. Brother Bernardo, kay ingon imo maning pangutana karon atong itubag. Kinsa may maghuna-huna nga kini sila dili iya sa Dios o dili kadapig sa Dios. Nga naman, gigamit nila ang pangalan sa Dios, gipagula ang mga yawa mo nang naay gipangposes. Astilan, guwa sang yawa, patuo sang yawa mo na, drama-dramaho na gani ang tao sa yawa. Ay pastilan, masaag na gyud. Muna nga ang Biblia nagkinahanglan og insakto nga pagsuri. Nagingon dinhi nya ingon pa dinhi og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Huna-huna ako no ka ang pagpagula lang sa yawa, paghimog, pagpanagna
og unya paghimog mga milagro dili ni yano, dili ni basta-basta nga butang nga mahimo ra ni sa usa ka ordinaryo ug yano nga tawo. Makita nimo nga kini guided by the Holy Spirit kung ikaw lay magtanaw. Makita nimo kini iya sa Dios. Naghimog mga panagna tungod sa ngalan sa Dios, gipagula ang mga yawa tungod sa ngalan sa Dios, ug nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa pangalan sa Dios. Ug kinsabay maghuna-huna nga kini sila dili iya sa Dios. Natural iya gyud sa Dios. So very disappointing unya ni sa adlaw sa katapusan. Pero nining mga butanga sa ilang pag-complain sa Ginoo, unsa isulti sa Ginoo, pamatian ninyo Mateo 7:23 atong basahon naging dinhi, og unya magaingon ako kanila. Ha? Magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamuhat og daotan. Imposible na gyud ni diha sa huna-huna sa tao nga mailapag gyud ni siya nga dautan kay naghimog daghang mga milagro, gipagula ang mga yawa, mga panagna, gipangayo ang mga masakiton, ang mga taong naglingkod sa wheelchair, ang mga tawo nga naggamit og mga crutches, pero pila lang ka seconds, pila lang ka minutes, naayo sila, nakalakaw sila, unya, lang feeling well, nagyod sila, wala na'y problema. And that is a power from God sa ilang paghunahuna o pagbati nila nga gahom na gikan si Ginoo. Pero unsa din sila mga dautan. Busa si Satanas nagagamit og malimbungon nga gahom aron ang tao magdahom nga siya iya sa Ginoo. Tungod niya na higala panahon na nga magpabadbad ka sa gapos sa kangitngit aron imong sundon ang diha sa insakto nga dalan sa pagpangalagad sa Ginoo. Ha? Unya kung ato pagyod ni nga sundan, ngano man kini silang mga tawhanaa? Ha? Matud pa mga mumuhat og dautan kay wa lagi magsunod sa kasuguan sa Dios. O bitaw naingon na ni Kristo, dili tanan magingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa man. Tan-awa og ila pa bang gituman ang kabubuton sa Dios. Unsam ni kabubuton sa Dios? Sumala sa Salmo 48, ang kasuguan sa Dios. Gisunod pa ba nila? Wa. Tanawa. Pero iya sa Dios kuno, nagwali sa pulong sa Dios. Muna mga kaigsunan mamalandong ta. Pero kini silang mga tawhana, unsa may gisulti ini dinis bala ang kasulatan. Magbasi lang gid tag Biblia kay ug magsigi mog bagulbol sama ra nga Ginoo inyong gibagulbulan. Ha? Nagingon dinhi sumala sa Isaias kapitulo 30 bersikulo 9 nagingon, kay kini maoy usa ka masinupakon nga katawhan. Mga unsa ni sila? Mga masinupakon, maghisgot na ganig igpapahulay, ay sayop na sa daang tugon ra na, sa bag-o si Kristo na ang adlaw nga igpapahulay. Ay bastilan, mga kaigsunan, mga unsa ni sila? Masinupakon nga katawhan, bakakon nga mga anak, timan igyod, masinupakon, bakakon, mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Tanawa, bakakon nga mga anak, dili mamati sa kasuguan sa Dios. Unya mamalandong kuno ta bi kuno. Unsa may imo nga nahimutangan karon? Ha? Dili ka ba masinupakon sa kasuguan sa Dios? Kung imong basahon ang Proverbio kapitulo 6 bersikulo 14, ingon niini gihapon ang gisulti timan niya. Bakakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Mga bakakon nga mga anak nganong nabakakon sila kay di lagi sila mamati sa kasuguan sa Dios. Karon ato panang dugangan na sa Proverbio kapitulo 6 bersikulo 14, ingon sab gihapon niini ang gipamulong ni mga bahina sa 6:14 sa Proverbs. Ingon dinhi matud pa. Sa kangkinsang kasing-kasing anaa ang pagkamasukihon nga nagalalang sa dautan sa kanunay nga nagapugas og pakiglalis. Unsay naas lang kasing-kasing? Ha? Nagapugas og pagkamasukihon, naglalang og dautan kanunay. Ha? Nagapugas pakiglalis. Sulti ani us pulong sa Ginoo, makiglalis. Wala gina. Sa Israel ra na. Ha? Makiglalis. Mao ni ang gisulti sa Biblia. Karon mga kaigsunan, hilabihan katinaw og kaklaro ang pulong sa Dios. Ha? Ngano man gyud nga ipalubog man ninyo ang inyong salabutan nga makasabot mo. Pero ngano ipalubog man ginyo pag-abot diha sa inyong mga pangulo simbahan. Niya'y pangutana sa atong Ginoo Kristo
nga dili angay motubag niini kadtong mga taong nagsunod sa kasuguan sa Dios. Katur gid nagsupak mo iangay motubag ani. Kining gisgutan sumala sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 46. Nagingon si Ginoong Hesus, nganong mutawag man kamo kanako og Ginoo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Tanawa. Mao ni ang dapat ninyo karong tubagon. Nganong mutawag man kamo kanako Ginoo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Gisugo sa Ginoo nga sundon ug tumanon ang iyang kasuguan, unya wa man gyud sige tawag Ginoo, di mo buhat sa gisugo sa Ginoo. Brother Bernard, ikaw magyud Brother Bernardo, ikaw magyud ang tag-iya ani pangutanaha nga akong gitubag karong gabi na. Mamalandong ka. Dili tanan nagampo iya sa Dios o nangalagad sa Dios kadapig o iya sa Dios. Matud pa sa imong gisulti nga dunay dako nga bintahang ako nakita sa inyo kay kamo nagsunod man sa kasuguan sa Dios pero ang uban wa na magsunod sa inyong gisunod. Kini ba pod iya sa Dios? Dili sigon sa gibasis Biblia. Karon kung atong basahon, unsaon magin nimo pag siguro, maklaro ba gyud nga ikaw iya gyud sa Dios? Dinhi pamatian ra gud ninyo so amala sa pinadayag 14:12 sa ginis the Word of God o bisan pa sa maayong balita Biblia, pamatian ninyo unsay gisulti dinhi. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Gi-address ni didto sa katawhan sa Dios. Brother Bernardo, uban sa nang naminaw ron. Bisan asa kang punduka, wa na sila maghunahuna nga sila katawhan ni Satanas, katawhan sa demonyo, katawhan gid sa Dios. Tanan bang nagunahuna o nagbati nga katawhan sa Dios iya sa Dios? Pidili Beato ko nung patunayan ko no dinhi sa gisulti dinhi. Busa kamo nga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo ug nagatuo kang Hesus kinahanglan nga magmainantuson kamo. Kinsay gipamatud-an dinhi nga katawhan sa Dios o iya sa Dios? Sila nga nagtuman sa kasuguan sa Dios. Kumusta man kamo ron, nagtuman ba mo sa kasuguan sa Dios? Ugwa gani mo nang giingon ako, kini na lang ang kulang sa inyong pagpangalagad. Naa na sa inyo ang pagtuo, naa na sa inyong pagsimba, naa na sa inyong pagpangalagad. Ang kulang ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Timan isa atong gibasa, ang mga iya sa Dios nagsunod sa kasuguan sa Dios. Busa kanang mga nangalagad, nagampo, nagsimba sa Dios nga wala magsunod sa kasuguan sa Dios, ang gisulti sa atong gibasa, ang katawhan sa Dios ang nagsunod sa sugo sa Dios. Nagduda na gid ko kung kanginsa di ay mong katawhan, nagsimba, nagampo, nagalagad sa Ginoo, pero wa magsunod sa sugo sa Ginoo. Samtang ang atong gibasa nagpamatuod nga ang iya sa Dios nagasunod sa kasuguan sa Dios. Karon kay wa mo nagsunod sa kasuguan sa Dios, nagduda gyugo og kang kinsa mo nga katawhan. Kamo na lang ana mo'y mosabot sa akong pagduda kung kang kinsa mo nga mga katawhan. Kahilabyan ka klaro ang gisulti sa Biblia. Pero asa nato maklaro o masiguro nga siya alagad sa Dios o katawhan sa Dios? Kini based on the Bible, dili niingon nga murabag self-serving or self-righteous o kanang giingon nila nga nag-alsa siyang kaugalingong bangko. Ato ning gibasa sa balaang kasulatan, atong gibase. Karon unsaon maginato? Atong gibasa nga ang mga katawhan sa Dios ang nagsunod sa kasuguan sa Dios. Karon ato na pong susihon dinis Biblia based on the Bible kung kinsa man ang tao nga alagad sa Dios. Pamatian ninyo Isaiah 56 versikulo 6. Giingon dinyo. Ingon man usab ang mga dumuluong. Sa English ni sa uban nga translation stranger ang gigamit, dumuluong. Pero sa uban pod Gentiles. Sa The Living Bible, Gentiles man ni. Sa ubang Bible, mga dumuluong. Amo nini ang isgutan nini. Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba aron mahimo nga iyang mga alagad. Timan-ig ninyo ning mga puntuha. Ayaw sayangi ang kahigayunan nga imong naangkon karon. Dunay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi ngano nga niining taknaa kining mga butanga pa ang imong nabatian ug napatalinghugan dinhi sa atong programa. Balikon ko, may plano ang Dios para nimo. Busa ayaw bigua ang Dios sa iyang plano para nimo.
Ang gisgutan dinhi matud pa aron mahimo nga iyang mga alagad. Kinsa man ang iyang mga alagad sa Dios aron mahimong iyang mga alagad? Ang tagsa-tagsa, tagsa-tagsa gyud, ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini ug nagapadayon sa ugod gayod sa akong tugon. Kini hilabihan ka klaro. Ang iya sa Dios ang taong nagbantay sa sugo sa Dios. Ang alagad sa Dios ang tagsag-tagsa nga nagbantay sa adlaw ng igpapahulay. Ang pangutana, inyo bang gibantayan ang adlaw ng igpapahulay? Lalo na nimo Brother Bernardo. Kung wa ninyo bantay ang adlaw ng igpapahulay, ang gisulti dinhi, ang mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw ng igpapahulay. Kung wa ninyo bantay ang adlaw ng igpapahulay, nagduda na pud ko kung kang kinsa di ay mo nga mga alagad. Kay ang alagad sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa kasuguan sa Dios. Kini ang gisulti sa balaang kasulatan, Brother Bernardo, uban sa tanang mga naminaw. Busa ayaw sayangi ang mga butang nga inyong gipatalinghugan karon, ha? Kay ang Dios dun ay plano usbon ko ngano nga niining gabiuna imo ning nabatian kining mga butanga tungod kay duna ang plano ang Dios. Ha? Nga kung sa Tagalog pa, ito na ang tamang pagkakataon na ituwid natin ang ating pagkakamali. Ha? Usahay lang god, di ta ka maong paubos yes Ginoo magpataas Ginoo tas atong kaugalingon may rabag na insakto nga wa pod. Karon kay gihisgutan man sa Isaias 39 mga bakakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Dili lang mamati, bakakon ha? Kadtong taong di mamati is kasuguan sa Dios bakakon. Unsa pa may laing gi-charge si Ginoo ni anang puwod nga bakakon. Kung imong basahon, sumala dinhi sa kanini ang nunang Juan kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4 ha, kung basahon ha, tagingon dinhi Masiguro gayud nato. Take note. Dinhi sa the word of God. Naging dinhi masiguro gayud nato. Kanang pulong masiguro, kung imo basahon na ang ikadong Pedro 1:10 nagingon, make an election sure. Isiguro gud, masiguro gayud nato nga nakaila kita sa Dios kung tumano nato ang iyang mga sugo. Ako mga higala, wa gyud ko mamalandong ug maghunahuna bisan gamay nga duna mo'y diferensya sa inyong mga salabutan. Tinaw kini mga butanga nga inyong nadungog og nabati. Pero aduna bagi insakto nga katarungan og rason nga bisan pa sa inyong nabatian og nasabtan inyo gyud supakon ang sugo sa Dios. Akong gibasa balikad basa masiguro gayud nato nga nakaila kita sa Dios kung tumano nato ang iyang mga sugo. Diha nimo maila og masiguro nga nailhan nimo ang Dios pinaagi sa pagsunod nimo sa kasuguan sa Dios. Og wa ka gani magsunod sa kasuguan sa Dios, wa ka gyud kaila sa Dios. Ha? Kinsa man igong wa magsunod sa kasuguan sa Dios? Ay si Satanas. Tingali baya og kamoy nagkauban. Tingali lang ha. Wa ko nang hukom sa iyo. Unya ipadayon nato pagbasa. Ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Kini mga kaigsunan sa makadaghan naman is atong programa ning tekstuha akong gibasa dinhi pero isulti ko lang gid sa inyo. Kung mahimo lang, please, seryosoha ninyo kining mga butanga nga inyong nadungog og nabati kay hilabihan gid unya ang inyong pagmahay sa adlaw sa katapusan kung kining mga butanga dili inyo pamalandongon. Ang gisulti dinhi matud pa sa atong gibasa, ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Okay ra ba ka? Komportable ra gyud ka? Makatulog ka bang maghayang, magtakilid, magkulog? Nga ang Dios na ang pulong sa Dios nagpamatuod nga bakakon ka ug wa kay kamatuoran tungod kay imong gisupak ang kasuguan sa Dios. Niya kanang bakakon kang kinsa man na. Tanawa ra gud basaha ang Juan 8:44 kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa kay ang yawa bakakon masukad pa sa sinugdan. O tanawa ha, ang yawa wa gina magsunod sa kasuguan sa Dios. Kaya sa atong gibasa ganina ang katawan sa Dios nagsunod sa kasuguan sa Dios. Ang yawa di man kasuguan sa Dios. Tural wa siya magsunod sa kasuguan sa Dios. Ang yawa kay wa man magsunod sa kasuguan sa Dios.
ikaw po duwa ang pangutana, igunsa nimo nang yawa. Ang atong gibasa karon, siyang maging ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniyang kamatuoran. Kini bakakon. Nagingon ang yawa baka kamo gikan sa inyong amahan nga maong yawa. Magisgot gaganig amahan, nanay anak, naay mga bana nga dili amahan, nganuman wa man manganak. Naay babae nga asawa apan dili inahan, nganuman wa man manganak. Pag maghisgot na gani og amahan, natural na anay anak. Nagingon ang Juan 8:44, kamugikan sa inyong amahan nga mong yawa. Kayong yawa, bakakon, sukad pa sa sinugdan. Unsang yawa, bakakon. Ang gisultis Biblia, ang wa magsunod sa sugo, bakakon. Ang yawa pag bakakon, wa magsunod sugo sa Dios. Ang yawa, wa magsunod sugo sa Dios, bakakon. Ikaw po, kay ang yawa, amahan mas bakak, ikaw po wa magsunod kasuguan sa Dios. Kay ang yawa may amahan, ikaw din wa magsunod kasuguan, unsa man sa kasyawa. Ay anak, a Biblia, anak, nagpamatuod. Karon mga kaigsunan, imposible gyud nga wa ninyo kining mga butanga masabti. Hinuon og unsa may inyong gituwa ano gibaruganan gidapigan wa ko manghilabot ang ako ra ang pagpasabot. Kay kini nga programa musulti, mo pamatuod sa tinuod. Mao bitaw nga sa ending sa atong programa maingon, the Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie. Mahimo nga ang mga butang nga inyong nadungog og nabati makapasamad kini sa inyong kasing-kasing. Pero tanawar gud sumala sa gisgutan sa Herbiano 4:12. Ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan, hait pa sa espada nga duhay sulab. Ang espada makasamad man na. May panahon nga imong gipatalinghugan ang pulong sa Dios kamaturan, pero masamaran ka. Ang anuman, may panahon nga kinahanglan masamdan ang tao, masakitan ang tao, una pa siya matauhan, una pa niya madawat ang kamaturan. Mga kaigsuunan, wala na unya boy angay pa nga igmahay sa adlaw sa katapusan. Nganuman, inyong nadungog ang kamatuoran. Unsang kamatuoran? Pulong sa Dios. Juan 17:17 nagingon balaan na sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. So daghan kayo nga salamat no nga Brother Bernardo nga kining mga butang nga imo kini karon nga gipangutana. Well adto sa tahigala sa paghatag og atensyon niining kini sa atong mga viewers ato ning kuano ni ato ning tagaan og pagtagad ni niya. Okay? Niya si kini ang Aldrin Gailan Gomez. Good evening, watching from Evotec, Santa Rosa na Nuvali. God bless po. Okay, daghang salamat Brother Aldrin. Niapod si Sister Luida Agdalapis Tumakas gikan ni sa Iloilo. Good evening. God bless to all. Nya ni apagyod atong basahon gikan gihapon ni Sister Luida Agdalapis Tumakas. Proverbs 28:9 ang nagapabungol gikan sa kasuguan bisan ang iya pagampo dulong tanan. So dili tanan nagampo nga iya sa Ginoo. Mateo 7:21 dili tanan nagtawag o nagsimba sa Ginoo maluwas. Bullseye, Sister Loida Agdalapis, no? So kumusta mo tanan diha sa kumusta mo tanan diha sa kinini ang Iloilo, no? Okay, ato paning tan-aw ni murag wala na tay lain pa nga nakita, no? Niya salamat sa tanan nga nagabyo sa ato nga programa sa pagkakaron. Okay mga kaigsunan, ating gamay kaayo mga 3 minutos na lang ang nahabilin sa ato nga programa, no? 3 minutos na lang. Kamong naghunahuna og namalandong. Niining mga butanga, kung naghunahuna og nagmalandong mo, gawas kung wa gid mo maghunahuna og wa mo namalandong. Ang Proverbio 16:25 gihisgutan. Adunay usa ka dalan nga dumatarong alang sa katao pero sa katapusan niya na maong dalan sa kamatayon. But pasabot kapahamakan, kalaglagan, gihunahuna nimo nga insakto ka. Sa atong gibasa nga ang tao magyon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Sa unsa nga punto nga nakapabakakon saya ang pagwa magsunod niya sa kasuguan. Sa unsa nga punto nga wa siya sa kamatuoran tungod kay wa niya sunda ang kasuguan.
Mao nang nag-ingon ko, kamo nga nag-ampo, nagsimba, ug nangalagad sa Ginoo, ang kulang sa inyo ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Kining kulang sa inyo karon nga sitwasyon, ipuno ni diha aron nga naman maila nga kamo iya sa Dios. Ha? Ingon nagisgutan karon, bakakon og wala kaniyang kamatuoran. Kinsa man ning kamatuoran? Sumala sa Juan 14:6. Nagingon si Kristo, ako maong dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kanako. Timan igod, nin wala may makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kang Kristo. Diha lamang kang Kristo di ay ang tao makaasa siya, makalaom nga makaabot siya dito sa amahan. Muna atong programa, Jesus is our hope. Karon si Kristo, kay wa may makaadto sa amahan gawas kung pinaagi niya. Nagingon si Kristo, Mateo 5:17, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman ini. You see? Si Kristo mitumas kasuguan. Ingon si Kristo, walay makaadto sa man gawas kung pinaagi nako. Si Kristo ang nagtumas kasuguan niya, ikaw wa? Mga kaigsonan, usahay manggod mahimo ning kuan ba, mahimong kabasulanan unya hinuonis adlaw sa katapusan nga murag kita bay naghatag hinuon og kahigayunan atong gitugutan ang yawa nga mailad ta sa yawa, matunto ta sa yawa. Busa karong panahona kung sa Tagalog pa, ito na ang tamang pagkakataon na ating ituwid ang ating pagkakamali. Ha? Busa mga kaigsunan, gusto ka ba nga ang imong sayop karon imong pulihan sa kamaturan, buhata ka na mintras may panahon pa. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Well, mga higala, sa dili pagidta sa hingpit magtapos nining ato nga programa, magampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanan nga nagapaminaw karon. Dadas kahayag sa kamaturan, kabiga sa pagpangalaga diha kanimo. Daghang salamat sa imong pagtubag o paghatag sa among gipangayo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mga higalas kahaginan. Brother John Dihito, magaingon sa inyo, mayong gabi, dagang salamat sa iyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Bagong ugbat, bagong bugas, bagong turok, bagong salingsing, bagong sitlan, bagong adlaw, UYCL. UYCL 1152 Cebu Province Wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through